buhay, parang life, I'm getting stressed up. Basta kung Junjun, malmal na juga yun eh. Nangita kami karon og duha ka tawo sa among agency para mahimong artista sa noontime show. Pero gabi ini siya ipasalida. Kung ikaw kamo mo kanta, acting, musayaw, kamo na ang among gipangita. Kay kamo mismo ang mo acting, musayaw ug mo kanta sa inyong kaugalingon nga salida. Ha! Kaya mo yung acting ha? Sige, paabot ninyo. Let's go! Kini, pasok kini sa mong talent. Kung moo ka na, kamo among gipangita. Ako? Yes! Huwag kayo mong kauban. Me? We? Are you sure that? O, sigbalik. What time is now? What time si mong dagway? Karon na, ikaw kasagpa aron. I know you can do that to me. Akas TV. Bonk, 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 bonk. O, di ba? Di ka kayo mo. You're a liar, man. Pagdo na ka, huwag kayayo. Ayay! You punch my beautiful, brilliant face. I will punch you too. Bonk, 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 bonk. Pasubo juga da. Kasumpagay gimi atong kuanda. Nawa, pati lang nanong ka. Musukol mo ka na ako, agad. Ako pong totoo na akong amigo nga, my friend. Ano mo malintibig nga, agad? I remember the day, even wrote down the day that I fell for you. And now it's crossed out in red, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But just all in my head, it's just all in my head. But you won't see me break, call you up in 3 days, or send you a bouquet saying it's a mess. Stefan! My goodness is embracing what happened to you, my friend. Nakuyuwan ko ni mo ko, huwag ko kabantay. Sinsya na kayo ha. Okay na lang to eh. Ano nga to eh? Ano may tuyo ni mo? Aras sulod ni. Tawag mo ka din eh. Asa ka? I have a good news and good bad to us. Oh, guys. Ay, dyan mo gugan. One na rin. Tang-tang yung gusok ko yung buhay ka. Nabasa na ko dito. Sambot eh. Are you hungry? No, I'm explaining only. Because I don't know what you to say. Saan yung balita ba? Kita ba? Since we are not working, because we are tambay. Oo niya, and then? Biskot eh. Natakdaran ko ni Mura. Ang saan ko naman kasi paduding ba, maglagot na siguro ni Dab. Okay. I see in TV commercial na sila pahinumdum. Grabe, may pinumdum. Yung commercial pa yun. Sus, mo na yung resulta ni mo sa sigig paminaw drama sa porn. Paita ni mo eh. Kapi oh, inom ka? Tuloy ko, gatas na ako. Nangita sila og commercial para sa ABS-CBN, Channel 7 og sa TV5. Mauna, Oo ba? Oo niya, ang sabi na ilang pangita. nangita rin sila og aktor, singer, og dancer. Remember, dancer mo ta sa una sa Adonis? Oo, ganun na ako sa una. Masayo-sayo pa mo kita mo, gana-ana pa mo kita itong sa una. Gana-ana. Remember ka na? Oh, I remember that. Biskot. Kanta sad, kanta sa tagamay. Agamay ako na. Hello, you. Magmauwaw naman taron. Ay, nanggungis naman tagod. Man na opportunity na nato. Mausad sa? Don't you worry. Ato ning testingan, nindot ka ning pag-opportunity ha. Wata kay baw. Madiscover ta. Oh. Ma-instant celebrity ta. Usa. Sige. Sige tani. Isa.
Oh, di ba good news, bad news man to? Asa yung bad news di eh? Asa yung bad news? Wala, bitaw. Nakunta lagi sila sa TV. Pagilis ko, balik ko. Paputa ko, ay taglas ko. Oh, sige, pagdali. Doge ra pa kay ka, mag-make up para pagkang manag ka. Okay na ka diya? Gusto ka dito? Na, dito na. Okay rin nani, ako now. Ako sulugon. Okay na na. Matsudan sir man. Oh, adunis beta. Ako na pala ko. Sure, ka dili kita maginya. Yes, dire mo gingon sa commercial god. Mingaw lagi, kita ra lagi diri lagi. Nang ni asa naman kani. May na audition sa kadiri bay. Hindi, judges ko dire. Ano ka diri? Ako na yung mga ka. Ano to, judges ko na niya. Sinanira pang buwan. Biglang tuwa ng judges di. Dugaya nila oy. Dili on tani be. Bukan ano? May guard oh. No, my friend. Itam. Tawaan mo ito. Tawaan gid. Ningkan bro. Popoy. Unsa ka ni siya ka? Dan ako nubo. Unsa ka noy? Big. Alang chip. Asa di ba audition chip? Asa mo usod? Audition pag artista sa ABCB sa Suwag na niya. TV Sa ito mo, guard? Judges ko rin? Ang baru mo gaya. Judges ko rin. Sundan na itong katang bugok dito ko. Kan magsugo? Oo, kinsa pa tayo. Magsugod na ta sa audition. So gana ta? Serso ano yung bagod? Wala na ato ba? Sulan ni mo eh. Pwede na yung sugo, chip. Judges lagi ko dire. Di lagi ko gwardiya. Ay, sudam dire. Kaya sa tayo pa kan, ugod sa talent mo. May hapon na sir. Mga sir. Ako na si Wilbert Diamante. Ang akong talent kay singer. Wala? Pasikati ko naman, be. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. Sabi ko na nga ba, dapat mo nga di na wala, hindi tayo ay pinagtagpo, pero di tingnan, hindi na posible. Sa'yo mga kabara kasi isang tayo. Acting. Pasikati, be. Acting. Ang imong eksena, ikaw si Cardo. Imong kaksina rin, si Juan. Alas Bongo. Sir, excuse me sir. Okay na sir nga, ikaw si Alex Bongo. Pira. Sige sir. Bungo! Sumugo ka na! Napapaligiran ka na nakin! Huh! Ganaya, Aliana! Mahal na mahal kita! Cut. Okay, next. Ngayon po sir. Talent. Taga-talisay. Pakita email sa imong talent. Talent sir. Practice man. Okay. Jadi dah sir, betul sir. Ah, Sir, okay na sir. Sambihan, static mo eh. Lo. Suko ka sir. Wala rin. Cut ko na eh. mo lang talent ya. Kumain. Pakita. Ano ka story ng mga partner? Dangan na. Ano yung talent? Okay lang, pagkadara. Baka mo sa ilan ng position. Pero wala dada, di ba? Ikaw sa plata, ikaw sa mga Rata ba yung banga ka? Ano? Teksa lang niya mas tawag. Unsa mo juga? Warja! Oh, Diyan. Dukay. Dukay. Hindi tatawag ka na. Sir, Teksa lang niya mas tawag. Kung nadawat na mo. Di ba partner? Oh. Gusto rin na mo? Pabalik ka na sa umatiksa na sila. Teksa na lang tawag. If madawat na sila. Oh. naina na namin sila? Ina sir, asa ka agi sir?
Ikaw, asa lagi? Alang lagi. Alang lagi? Sorry, God. Ito natin nga lang. Alang kayo, sir. Sige, salamat. Bantay na sila. Salam sa tawag ka. Maigo, dyan ko. Ito, lagi. Ayun. Kayo? Tunahad man? Ang kay gibawat nga saan nila? Ikaw masad God. Mura man sa kagwardya God. Bigwar dyan lang kay kugnawon mo. Mura kagwardya. Mura sa kaganang. Naa na pero gwapo sa kay ko eh.